Kuko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la balikid. Diyan nga makaturog bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw. Pagpapantasyam day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadok day dya kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasin ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturahog. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilu. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam Kuko. Dinigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilu, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran ginutang na abayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang di mo mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diya mo amo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugin nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo. Tulungan ka ngagsingir barok. Ay alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin lata basta masingir tada niya Marilaw. Mala, ika pa singirin. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukan ka. Kukaw. Sige, mangarap tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbenga ka mang singir kan kuana. Tapno awan problema. Sige tata, agaramid man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaag a kwartak idikalman. Napuspon mo't manon ti panang kada. Kanayon lakas ta Marilaw. Kari ka akari. Mawa matungtong palmaw. Banugin nakasumanabli dito balay maw. Diyak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko ka. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamahal ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manin ti panang tada. Aganos ka pailaeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kan san? Ay, lasaan na Ay, relax ka lang ka di Koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako na day tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalaan iti aprus-apraus. Tasan ato malabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Isungay talagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan Kuko. Iso natin makaamo amang singir kan di Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na matakwarta timpa utang mo? Ay na, naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya? Katultulungan ka mo. Nga mawampay ka no talaga ti kwarta na. Di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tadanton katulungan amang singir kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay,
Biyag titawaya. Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsigir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Nay baga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manay bagno asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tong palang te karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka lakay? Saan? Hinton bigat ka no agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingirin ton bigat. Bakit? Agtindulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Wan, lakay. Hoy, Marilaw. Itati aldaw ngayon kare mapanagbayad. Isungag bayad kan? Wan, rumwar ka dito balayaw. Umay kagbayadan. Saan kami pumanaw dito? Aging ga di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ga makabayad ka. Bayad na ba? 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, amang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di da kumamot ibabain Unay kayo matin? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad di ti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kung ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtidak? Ni Kuko ti pangtidak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapanigi balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una. Ay, ibabain mo. Tapno mabainan. Kita amo na mo gayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto labi dito dakulak ko. Ito'y bayad ti kalding ka. Marungay ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Wala. Malak. Agkapi kayo pa'y nana. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit ito'y dakulap ka. Maday ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko.
Ay magatang kontay kaya't ko agatangan. Resya ka! Nganday, aginot ka. Sa nagaputa da kwartam, kat agwan di milyoner ka, ha? Uwan ka day, idanap mo na ya. Amok nga i-budget day toy. Gumatangak pa iti bagas ta. So, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na ka. Impautang mo adagusan. Wan, takas tatulagan mi kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga ruday ta. Ano masingir da ka, ipautang ko kadakwada, ti bayad ni Marilaw. Ay, isumatla nagagatda na pan nagsingira. Tadamag gayam kondisyon da. Asa na balay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kan lakay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakadam. Tata Bitaw! Mana Helena! Umayak man! Ay, nanday lakay. Ni ko kumuda jay. Ah, Kanya nga ta di gagaran na. Abay ngay may. malipata mo na ya. Judith, itati utang taken Juana. Umayak man! Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wan. Ada, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di paruhong ko. Aday ko, aya apaw. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo na ito, ibaraw. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na Helena! Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kan baka kami nga minain. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Ay, Nakakaasi kami may barok. numay kagsinger. Ay, pangasim. Tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas, tinabat-bati ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo inuton may tinababatay nga pagasmidit Wala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon may timatay. No, pilitin na kami ngagbayad. Ili nga, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Awanan, nakapanawon di kukaw. Ha? Aya? Ay, kunak no dapay la di taparangan. Awanan, iso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingira. Bari nga dan pagbayad da Tata Victor. Nala, sapay ko mga rod ta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kay di, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May medical daing tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke sulban. Kano may busti ruta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigod a kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungab. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nalahin ka nga ro nagsingiran. Nuwapay mga ngamin ngayon pautang mo manan. Hindi ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay naapo. Nasaya may kabarok.
Umayak ko maijay balayaw. Ta umayak kag pagpakaasay. Adi kang pailaba kabayat. Tanay, na disgrasya baraw. Ha? Anday ko. Wan, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kanay, yak unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi na makasarsarita bakat. Ay, hindi ko kaulagay. Umayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, ang sigurati pa nagtitak. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apay atong umayak ka masakit kayo. Apay igagagara yun sa amin. Ay, saan mo't baraw? May ran-ran lala siguro. Anay ko. Ay, saan may mga ugalay? Tiyag artista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartam. Ay, kwa baraw ka. Ang sublikan tao no may alawas, wan. Marang nga danton kwartame. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anay ko, ayan. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiw mo tana na. Mudida pa'y la makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito'y balay Tapno may ikaro da ti inutang da Jismil. Anya, duada, apay isa na mabalin ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada, tapno may ikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ini tata Victory di talon. Tapara balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardara sudos. Kastalagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? kawan na. May mayatan ti kasta. Kung ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kidi minus gastos pa kidi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanintan taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Unan niya. Ang makatawon ba jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anay ko, nasugat to siya kak, bakit? Mayati pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mau. Ay, mabilaag. Ibagak nga, panda ka yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kat, kumusta ngay ni tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti angas. Tapati mo iji uya na ka na-check upan. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rin di gasto sa mida. Problema mo ti gastoy. Puro gastos mo. Sapay nagrarawa na niyo. Kaaganos ta Inalam mga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaid da dito'y. Tapno maikaro dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaid da dito'y. Nga makatawon mo di imbagam.
Mabalim mga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan kukaw. Iso nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaud mi dito yo. Di anusan da kami barok. Tulungan da kami So sagot mo amin nagastusan may. Ta istiin kami ka nga road. Ha? Huwag mat naman ko ko. Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawan da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnain yun ti balay. Manang Biyanang! Hello gagayam, naimbag nga oras simanan nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni pagayam nato sa napud no anagan. Tintay ibasa ka ni drama ita. Ngam sakbay na makablawa man pa dagiti sumaganad. Happy listening kada Ma'am Marivic Kibael dita Singapore, Ma'am Jasmine Rivera, Ma'am Marita Kokyak ni Sir Alan Bartolome. Kastiman nga rod, tiko na ni pagayam nato. Dear Manang Biyanang, sigod anasing petak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw, kan gapo kadagiti may imatangak, nagbutengak, iso ano mabalin, jakon kayat tagbalin, anasingpet. Katap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsakan para kadagiti kakaanak kakabagas. Nagsisingped nga men. Puli tayo ngamin tinasisingped kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso tako nam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta matin ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mait. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga raw ka ba guys? Ipagdalen. Adanin nato nga anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumre. Kada kumay bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot iti pangawawisan nyo kanya. Abay. Di mo kaya di makasirbat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arak ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arak. Wala. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga ron umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam?
Di mo tultuladan dahil di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na tibiyag dahil tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, grabe mo tingin na singbad mo. Ang ngamin itden na nasaya at dagiti bisyo ang kail. Kasi to'y ka nakakipagdalin. Di naman nanam, team nas tibiyag. Nasingpad lao na eh. Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Taurayan niya't aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisaw. Tanasing petoy ka anak ka maneng. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaneng. Intaray da kanoy di ospital. Apay kanungay, nananaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano di mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaad na? Diyan mo Ngam, atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan day jay amaneng. Dilagnak nakam. Na disgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumaatag biyag pay mo't. Kumusta kan bayaw? Kunak numatay akong ipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay nga mina nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak, iti pa nagmotor ko. Talaga ki dia disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prinaw, iso na dung parak. Ay, ijam nga minan ti agbartek, bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag, awan basol ti arak. Basol di motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Takasinsenyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rod, nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ikanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga na singpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong iti pada na tao. Ay, naadaan mo't piman iti sakit nga isumot ti impatay na. Ay, uray da nga rota umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ay, sos. Kaim-imbag mo pala ang nabartek ka manan, maneng. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya, bareng makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Wala nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing kamaturaw. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana ni pag. Naibusin. Iso mabalid manaw. Ay na, kabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino manan ka ba guys? Jay nasingpet atano dito barangay tayo, ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay? Naatake ka numot.
High blood ka no ngamin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan tinay tultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwana Isu ngay naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang, Kyle. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos, mayat si ka. Nang runa no mga baka ka anakan. Saan nang, Kyle? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay kayat mo ti matay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro nasising pa dagiti matay. Kita nagsasarunod dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kawampay may. Kyle? Iso anarigrig at amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag sing-sing pa. Ta mabiit ka matay nukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Ada mo, insan. Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamutan. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kametan Umay ko kumay baga. Nga anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo, insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko, insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stressak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Matiyam mo kamadingay naramid ko iti padak katao. Ngam no ape na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan, insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo anak kaw. Kimaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanyak. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingpag ka isuda mo ti matay. Ha? Isu huston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na, ay ran-ran nala siguro mata. Saman, ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanyak. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugador, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Ngam nagbiag mo ilata. Iswa, mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang tikunan ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Pat-patsyam day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya maninsan mo Georgia nataw. Ay, ungarudang kal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi Mike, nagsingpo day dyan nga insyang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnig day tanataw. Nasingpit man ang ginatay. Isosi ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kail? Baliwang tao galaim. Di ka unay agbalin anasingpit. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita anak. Namin adon, disgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko.
Agam, si bibiyaga lata. Ha? Kita dyan may sa kalugaran tayo. Naguyag. Hindi kuan, naggurigor. Pagamuamta na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso ama di tagsingsingpit na to. Agwul-wul kakiday. Ay, ano maminsan? Adama agpaiso punto yung kal. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit, dagiti matay. Patseng nakunak to ka. Iso ano kaya't mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladan na. Sumurot ka kanya, tayo takidag happy-happy. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kau. Ay, ikwa, ingkam makisala na. Kadwa niyang kilmanahing. Anya, ay nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin, no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kau. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Hawanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Anya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, tainta mangirwa. Jak inala, tiitiin ko angkal. Aday gibalay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Ha? Pangalantay, ti pagsat na. Adda sukik apagi inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato. Apay, ayan nanang. Aldawan. Apay, di ka mapanag trabaho itaya. Aglangan na, tanasakit yulaw. Kung makatulturo nga. Ay na, kasano ayakit parbangon na nidisimangpet ka. Napnapanan yu ka ni uncle mo aya. Kaya ko pa'y timaturo nga na. Panawan da dito eh. Di kan simsimrek iti trabaho manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay, ay, apakibyangan nyo aming aramidag. Kaya sa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, ti kanayon akadwam iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni angkal. Apay, kaya iyo ay amatay kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukusta nga raw. Bay andak, iti kaya kong aramiday. Bay anyo nga agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agring ka. Nato! Bay ayan ka. Pumbangon ka dita, tada papananta. Naparte nga. Jack, makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa dinaw. Sumurot ta ka dagiti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang, sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan. Kit-kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbalin na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den. Di mo ammo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak kau. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, Julay. Ni uncle mo amaning.
Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka no nga miniti may parit nga agas. Anya? Ay, nakus na. Ay, naimbagla nga yung tanaparte ka, hindi kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon makaruan dito pagbaludan, kasanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, Ay. takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simburot ka na iti kakanwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat di tawi. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una nang. Nakamiris ako. Kahit suray, no, tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tanda niya ako na isagmak na po kang kuha, na? Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kaya tintang bisyo. Agsubli man iti trabaho. Agsingsing peta manay. Umay kan Agnes, mapantagi sursur iti lako ta prutas kan natnatan. Ni, anda ka magaya man gayam. Nagsapa ka matan. Tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Gantap no makay paibus ta adagos kadag iti lako ta. Mabit lang nga ron. Alaak ti basket ko. Urayan na kun ditoy. Ala, agawaam nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ka ni Mylene kadag iti lako mi aprutas kan natang. Andan di tabangsal nga agur-uray. Ay, nagsapan anak ko. Di ka pa ilanagan. Ay, ababaw, tabangan kayo pa sa kayo mapanagisursor. Mamang ano napudot to, nanang. Mga anak to no sumang petak. Sana balay, tanagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga raw. Sapay la ko mga rod, tadaras kayo makaipaibos iti lako yaw. Magantad la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Una bakit? Narigat ti sana mga armusar. Nagruna ka na dagsen ti trabaho. Ay, nagrigat kat nga may nantibiyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang nga mo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na dangaron iti Tagalog. Ay, sa bagay Ay, ti amam no makakalit iti balitok. Aywan niya. Awan lang nga ti balitok. Ay, gamulwan tayo adaga ni Madam Magda. Mala mga daki din. Adayaw ang mapasamak ti pampanunutan bakay. Agi na natapay di ti waiting shed, Mylene. Nabannog akon. Awan nga rod, uray siyak. Ay, aganos ta saan tayo mo't anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnana. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga noado ti balay na. Wen ngagpaiswan niya. Jak pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay ko maalakwan ta no adag nanaad di ta. Ay, adda aglaplapusanan adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida iti sumagmamanong aldaw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo matamangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga ro na nagisursur. Umanayan day dyan nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di may laang ti insursuryo alako yu kan ni Mylene, anak. Wananang, kasi ti apo, nakapaibus kami mat. Kahit agisursur kayo man ang inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang maujay uman ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija umananang. Madimo no binigat kami nga agisursur.
May mayat no every other day. Malang Rod, sa nabali, tasaan mo't asayang ti aldaw mau, tadamat tagdan mau. Anya nga iti madama at trabahon nyo iti uman ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamakimula. Napayagan na Jack nagpaspasya iti balay tayo iti Pilipinas. Kaya't ko ti agbakasyon ni Jay iti sumagmamanaw nga aldaw. May kagpaso nagbakasyon kayo, papa. Barang mabawasan ti stress yun dito. Agsakit kayo, ang kapo iti stress yun. Un nga raw diyo, na nga tumutun ti BP kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo ngamin dagiti maiparit amakmakan, papa. Nateng ati mayat akanan nyo. Oo diyo, kaya't ko pa'y mat nga umatidtog ti biyag ko. Isu nga ro da kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklikak ti agpanunod dito'y. Sika di makaambo ka dagiti negosyo tayo. Well, papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ti salon at chokit diya ti panunutan nyo. Napayagan nga wa nagigyan, ije balay ije Pilipinas, anak. Tanapayag mo to na nagikat ti sigo na caretaker tayo ijay. Well, nga papa. Nagrigat tumot ngamin ti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raw, tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalosak. O sige, papa. Kahit aganad kayo iti panagawid yo. Agyaman ak iyo. Ay, sabay ko mga raw, tamarelaksa kiti kadak to ije Pilipinas. Makapaliday ngamin dito. Manipod na tayo di mamayo, sana ko na nangasawang pay. Ang mitatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kasla kayat ko manan ti mga asawa, tapno ada kumamat mga sikaso kanya. Ay kat, ada kayo dayta, papa. Si kamot timay ng dagas kanyak itagayam. Kauwan na, takababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga si ka. Ayos lang mat, sa anak mo't nga grik-grik lamaw. Nakasagana kan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Si Kangay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak ko, friend. Narigat gayam ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dino nga iti umuna pagisursuran ta. Surutan tan na ti kalsada. Ala, mapanta nga ruda. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy ti agisursur. Ha? Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo ti gate na. Unag paiso. Simangpat siguro ti akin kuko ay ti day balay. Padasan tan sa ti mapanaglako dita Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapanta nga rudan. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natengkan prutas. Natengyo, gumatang kayo. Ha? Addan tao arumar iti balay. Umayan dito Ha? Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka day, dagiti lako yu. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige, gatangak amin dagiti lako yu. Ha? Agpaiso, sir? What? Anya ka day, tinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Kat isumat ni Mylene. Mabalin ka day nga alag ti cellphone number mo? Tano may pusana kiti abasto anateng kel agpaituluda kanka. Ha? Ay, katwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, adda po rin ang anaamamumik ni Mylene. Inala na ti number ko tako nanang agpaitulod iti nateng no maibusan iti abasto. Ay na, agar-aram mo ton. Anya, ay, baknang ka day. Siguro tagnanaad mo't iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan, kan paginanaan ka ni Mylene.
Ang mga no isutiakin ko ay tidakkel abalay anak. Sungbata maon. Ang mga no isunti mangilong aw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sumbata kon. Lumakayan day jay ng urayan Basta ag naudak tumutin itidakkel abalay na. Ay, isurot na kami meten akin ni tatang mo anak ka. Abay ka di nga inawis nak dito'y balay sir. George, kung namun kanyag, tayo naklaw nakmeten. Ay, sige nga rod George. Kaya't ko ama-ama mo tinaganak mo. Tana umanod da, nakasaganak ang mga kalay sa akin. Basta ati daw dawatik lang kan ka, asikaswan kan pagsirbyan na. Kaya't siya kaon ti makaamu iti ami na kasapulan niyo. Urasan ka nga gisursur iti natnateng. When George, day talagayam. Saan ka mat siguro ang narigat pagserbian? Sanak mat amasailan. Amom ka di a Filipina matlaeng ti muna nga asawa. Kasta ka di, George? Ay, umay ka matagpasyar ije balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay, pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyag, nanang. No problem. Nanang, kuna kada kayon. Ta agbalintaon nga asawak ti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, no umanugot lakit diti anak may ay ka. Umanugot kami meten saan ka day lakay? Ay, uwen. Da kayo iti anak may ti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri je balay kayo. Ija kayo ngagnad. Malidayana kog may sa akijay. May baga ko ni ti anak ko nga da kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot met. Agam sakbay nga kalay sa kami kani Agnes. Agsubliak pa ija Hawaii, tada si kaswek. Ito nagsubliak kung titoy. Isun ti manakalay sa mi kani Agnes. Ket agfurgudak tol dito'y Pilipinas. Ay, katuwan sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin ka da kayaw. Uray da kami ti paralinis iti balay mau. Agyaman aklaunay do kasta, nanang. Imakar kayo mat gayaman gayam. Kasano ngayon ti panagsursurta iti natengken prutas. Ulitin mamuti ko nam. Siyak, agisursur iti natang, amom ti sasawang Maylen. Asawaan naktun tibak ng ahawayano. Pagisursuran nakpay lang iti natang. Ay, agdamdamag aklang mat gayam. Amangan kunak no kayat mo. Ang nagbaliw ka mat gayaman. Ay, talaga. Gan uray dagiti gagayam ko. Kayat kumatan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan. Lipata mo tinagkadkadwaan ta? Ay napasensya kan Maylen. Ngam kayat kumata mapadasan ti biyag tibak nang. Isarong bangalipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay, tulungan naklakay. Dalusan ta ti aglaw-law, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na, kat saan na ta papanawan. Panagkunak na singpet tagbalin na manugang tabakit. Saan na ta nga ta basta papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta. Sa bagay magkede may mayat latamat ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigregat pa iti trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isungaron anas ka na binigat nga agdalus ta. Tasan mo't anadagsin ti trabaho dito. Awato niyo kumaray to ya kwarta, nanang.
Nagado a kwarta? Abas tuyo da itoy. Mapana ko ni Jahawain tun bigat. Ket urayan niyo ti panagsublit. Ay, agyaman na ka, George. Ay, urayan may nga raw ti panagsublim. Imakar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumagato din iti mulayo idi anateng. Adda ngaminan umay abagyo ka sayang lumabagyo laeng. Anya, saan mo ka diya makita ti sa aden may itan? Uray si kapay titang danak itan ket mabalain. Ay, no kasta. Saan nyo na kayat ti umay makitangdan? Ay, adun ti kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitangdan ngay. Agka-level ta itan, Madam Magda. Ay, alang nga Rod, pasensyakan, no nadistorbo ka. Sige, patuloy akon. Ay, nagmayatan. Hindi, kukuha ba kahit? Ay, balto-baltog mo tabagin, di takot yun akama. Nag-post call nga mendikotsun na lakay. Uray agtumba-tumbak dito ikit sa anak ang masaktan. Italang gamin ang makakutsu na kitikastaw. Nag-post call ka naglawa akama. Uray ag kinamat ta dito ikama mabalay. Mala, ipapas mo nga rin ba kahit? Kakaiso na nakaraman tayo iti kastoy a klase ti panagbiag. Adda ko mama, katulong tayo anya. Si Kamay. Urayam nga gawin di puriner ang manugang ta. Dahil sunto ti mangala iti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangala iti katulong ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa imot ita bakit? Naimbag tula no makapagkasaren da George kanti anak ta. Tauri ipakita tanton ti tonay nga ugali ta. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Oh, di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa ababaknang. Hanay. Ba't nang tamatan ay so hanimatan ati inawag ta. Apay ngay nanang, dandani makabulanan. Ngam, saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y maawagan nun? Ay, awan pagdanagam anak. Taado pa'y ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo. Uray mano abulan asaan asumangpet. Uwan ang makapadanag mo't. Imposible adinak man lawagan. Ang mga nobisi laeng. Urayam laeng anak ko. Nay, Agnes. Adda na pintas alugan ang nagsardeng iti batog. Ni, huwag agpaiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George Samet tanday ta. Lugan nan Samet day ta anak ko. Ha? Iso nga tang agpaiso? Ni, sabali mo tidim sa anak ko. Baro met agwapaw. Gun nga Rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siyak ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga iba ka. Ang impimusayan ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ila kuminto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingit man iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ila ko yung to'y balay. Kat ada kami matngag na ditaw. Kan day George tinangibaga nga agnaag kami ditaw. Pasensya kayo na. Ang da kami ti adaan karbangan iti na ito balay. Katangay saan pa yung anak kasar da papakan ti anak nyo. Awan ti karbangan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbangan nana. Anya, di yun ipilit nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko.
nanday ta. Naisa ko tayon dagiti gargaret tayo bakit. Agawid tayon. Magsibakla iti gargaret nan Baklayan mo, ta nakasako abadom. Tabaklayan mo ni Agnes Tibado na nakasakaw. Ala, mapantayon nanang, tatang, tani, itay pa anak ka ba ni kasta anak ni George itayin tiri daw. Ururayin nan sa tirurwar tayo. Apay nga kastaw eh. Dakal matikar bagan ni Agnes iti na ito yabalay. Apay kaya papanawan na tayo. Saan anak kasarda Agnes ken George? Isungawan karbengan na bakit? Agawid tayo. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw. Apay nga daka dito'y balay Agnes? Pakawanan na kumano nagbalinak ana pa nga si Ide Maylin, gayam. Natayan ni George, isungag subliak manan ang marigrigat. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli manan tigayam ko akad kadwak nga agisursur-sur. Ay, agyaman na ka, tasan kagayam agimura kanyak, gayam. Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Kat sikat ti best friend ko manipod elementary tayo. Ay, Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay ati manalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumangay mat at trabaho ti master kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario gayem kaw. Makaamo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan agkonstruksyon. Unang dakil magbasitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti construction. Katadalatakin ka ang arod. Nasaya at no dakil ti sweldo ako nam. Sa matuna dakil, ngam dadakil magbasitin ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling ken mersi akadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwan paray. Para kanya. Ayusan da ito at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti da ito at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napad nag-construction mari sa leng. Dakil ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wait bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayat ayo-tayo pa iti saksake. Wen hingap may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, saan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti maysa nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsen nga sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Ang podo magahan diti construction. Nyamot ti kastoy. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikit kung ngagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa balance bright. Di mo mabalin nga ito gaho uraya pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbra dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Wikata kaun.
Matayak no kosto iti trabaho. Uri awawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukul ta si kakong agkiw-kiwar iti siminto. Uri awan na. Lepas lang makalawas ko jay. Apay nga ni Dario ka maanusan na, mate? Talaga kidi asadot ka, ah? Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga, Adal. Ore Adamo siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka, ah? Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldo? Di kan sumrek intun Lunes? Inan anusa lang in lepas ti makalawas. Tap numalak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta agpili-pili kamit iti trabaho? Ano pa'y mo siguro mas traga ka trabaho paray? Uray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makamu kang rod pare. Di ka mabalin apilitan, uno igawid. O di mon kaya tiyag trabaho. Tanang, kur tayo mampay. At ako magatangag. Dayta ngamin ka. Dakal mati sweldo. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne oray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Aginanak pa iti sumagmamanungal daw. Permi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay agpat nagapanaginanam. Ita ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagikon. Dakpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanak pa'y ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wen nana, kuna ni nanang nga aginanaak pay. Hanggang masikura na kun ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita nga masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarod ti babae, Maray. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. I wouldn't, kan awan mangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka papanog matiag malmalam ng agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kaginanakay nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay, mabisin ka? Uray agmalmalam nakaida ka? Apay kita saan ngay. Handa mo buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit. Ang trabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mersey? Kasla, kailiw ko makita. Apay kumamay ta kailiw mau? Medyo kras ko nga raon.
Saan ko pa yan ay baga kang kwa na rin na? Di ko na, magkayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita na lang. Amo nga damo pa naggusto na kanya. Pag ko na amay, Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kitain na. ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na, no kas akit kita na ka. Ay nauri po utan niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho da jay ta damot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atap nga road. Barang day ta ti may bagay kun ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak po daw? Ay wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino ka iti armam? Kani nga Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdi ko sa alaan. Ay, di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na, kaya na. Danto nga rod trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mercy. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha, abay kumamat ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaram. Ay, kwa. Pasensya ka na. Ang agbiro kalangan iti sabali nga armam. Tapi, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro kalangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo ti ridaw. Apay akas na ti jar mo asimang pat. Piling beauty babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di merse ti dakdak ka matam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y luan niya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Nagtrabaho ak tupay yan itong bigat. Si kala ang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanyak. Sadot ka. Anya, matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababantay makiti danaw. Saan lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Adda aja manusan ti kasto yung trabaho. Iso mo ilagayam malalaki ti birbiro kada dishwasher. Tapat a kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nitong malam. Ibaga ka na ospital tina. Kaawa bantay di ospital. Tapno ito damot na sweldo ko na. Naglala ingan dangay mo. No libre ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya? Saan mo manan amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Nagmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Hindi karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Nagbiro kag iti sa balya pagtrabaho, wak nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Sobla man nga ramon ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para kin ka. Ang
Kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit diken ka. Hinanam mo. Samit Ay, kwarta yung mangkinay. Di ka madanagan. Taintun na da permanente at trabaho. Da kayong tumatikak. Ay na, saan naman nun ananusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat manan. Hadaman ni Jabalayan ang agit ida. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga ruda. Kasanun tulaangan no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idibinastad ni Merce. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutiki nasadot nati saan anangayatan ni Merce kenkwana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka na. Anya? Nakabiro ka kaon itinala ka at trabaho na nang. Anya manan ngay at trabaho. Sitar itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong ba't? Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga rudan tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng maanusan nan. Ay, no saan na maanusan, talaga asadot na langan ti kasjay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Adda itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan ngagtrabaho. Ay kat maanusan na nga tan-a. Maragsakan at nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanong sa munti trabaho. Imikat ka manan. Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula warwara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man inyornosain. Makauma. Bambanugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kastagarod balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Ay, talaga akin nasadot nanday jay, nana. Ay, jakman ang mono asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasladyak may turad ti mangan latan ajak ayaban balasang kaw. Sabagay mutkit di nana. Ay na, ibigsanan ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Tinasayaat, aglinong tayo pay. Ay, dito yung pagsirok niya ka sa laginaw. Tay sumat niya sinig dito ayan ka. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Tay sumat ti asidog dito'y ayan mi. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y laang dita. Isuwa dito yung ka. Ha! Ay! Marinig ka! Apa yan nabasbasa kayo na nasa laing? Sinarukuso yung matatudaw. Ay sinarukusok ko na. Taumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa ni ani nanang kulat tinakimat?
Na, ay, kanyat kayat mo. Makimat kami amin, ay nagloko kan. Kanyang amin tinapasama nga itapay anak ima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasyat di nakimat. Anya! Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag ti tinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Nagyaman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Kaya mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutem, no kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kau. Basul kau. Ibinaybaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiagmay. Sa ko mati nagtrabaho, pinagtalinad ko latan dito balay. Saan ko mapaya natay ni nanang kau? Nanang kau. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagtang ti inam. Kat ita taawanin ni nanang mo, agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamangtulong kan ka. Isong aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Barok!